Samdan ang usa ka tricycle driver human gipusil sa usa ka langyaw nga nangilog og pusil sa usa ka pulis sa General Santos City. Pulis og suspek nga langyaw ang samdan sab sa ilang pag-inilugay sa armas. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Nangalisang ang mga residente sa diyang adunay nagpinusilay sa dalan sa Purok Malipayon, Barangay Labangal, General Santos City pasado alas 12 sa udto adlawng Martes. Gani makita kining usa ka pulis nga nagkadugo samtang naglingkod sa usa ka bangko. Samtang makita sab ang usa ka langyaw nga duguan sab ang abaga, gipakalma kini sa mga residente. Apan mi aksyon sab og duol ang maong pulis nga napusilan, apan gibabagan kini sa mga residente. Calm down. Taod-taod makita sab nga gipasakay na sa mga residente ang nasamdan nga pulis aron dadon sa ospital. Gidala sa ospital ang maong suspek aron mapatambalan o nagikustudiya sa kapulisan. Nailhan kini nga usa ka Dutch national nga nag-edad og 26 anyos. Ang nasamdan nga pulis, usa ka patrolman nga naka-assign sa 2nd Sarangani Provincial Mobile Force Company, Kiamba, Sarangani Province, nasayran nga ang maong langyaw. Nagpatabang sa maong pulis nga magpahatod sa General Santos Airport sa motorsiklo niini tungod nag-apas kini sa iyang flight. Apan pag-abot sa taxi terminal padulong sa airport, gibunlot kuno sa langyaw ang pusil sa pulis o gipusil ang 49 anyos nga lalaking tricycle driver. Murag wa sila magkasinabtanay or sa ilang pagbangi, migalit o gilog sa pusil, napusilan siya. Pero siyempre at first, basta inaana nga grappling, nagkuan na mo, nagtensyon na mo, di naman na ma-feel niya. So naka-recover pa siya, balipod sa pusil, na pusil na ito abaga sa pariner mo, itong kadugo po. Sa pagiginabi sa GMA Regional TV1 Mindanao sa suspek, dili kini motubag. Do you have something to say or appeal? What is your message, sir? Murag ko tulala, murag kuan man sir, dili man responsive. Ato pang sutaon, ato pang palawman. Ang tricycle driver nga samdan sa abaga ang luwas na sa ospital ug wala pa kini payag hasta ang pulis. Posible magatubang og kasong frustrated homicide ug frustrated murder ang maong langyaw. Padayon pa ang ginahimong koordinasyon sa PNP sa pag-ila sa mga kabanay sa suspek. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.